Kita pinagdinaro. Kita magiging paita. Paano masabi? Kita pinagdinaro. Kita magiging paita. Paano masabi? Ano di ay? Sabi-sabi ako. Ilang kong gibiyaan. Biyaan ko sa kong uyab niya. Angay ko malipay yung tako ay. Oh, Sara? Ay, tayo! Sakita din yung puwagkan na din. Uyab me, huwagkan pa din ko. Angay, malipay ikaw? Saan mo lang mo ugay-ugay ng akong kinabuhing maayo? Sa kayo mga ka? Paita, masakitan daw eh. Biyaan ta. Ano sa kaya nga ito baton? Paita na eh. Buwag niya, buwag yan. Buwag. Lakaw ba? Ano? Tahinugan daw eh. Sakit ka sa lugar. Kung sa may angay ng baton. Baliw. Gago! Unsam ng tawanan na sige makatawa ng hilak na po. Abasi ana-ana na tawana. Sigaan ko niya. Asa na taon ka? Unsam ng tawanan nagdadam nagsagbot. Hiling sige gilak. Sigaan ko niya. Wanay makapugong. Katawa na po. Unsan tawana. Pura magnanay gamay tawana. Sige magkatawag hilak. Nagdadagsagbot. Ay talaga sa kuya boy. Gani! Yan ko kuya. Pwede kayo ko. Sakit sa kayo. Dinagumdawan. Ano mangyod na. Dinagumdawan. Sakit kayo. Matawat lagi nato lagi pre. Dinagumdawan. Matawat tayo di mo. Matawat na yun. Sao na ganun ako sa nga. Wala yun. Ay, buhat mo na eh. Putlol na ganun ako sa. Loh, unsog na tuwa na tanong-tanong mo siyang lagay rin. Digit-digit. Ay, unsog na tuwa na. Ay, tawa na. Malagay mo gay. Sa akong lagay nga nagbitay-bitay. Sana. Tarong di ay. Talagay niya. Sa uman na ito nga. Buwagan mo ta. Pastilan. Ah, watay ayaw ni. Naano ko tayo ayaw ni. Aray! Asa na sila? Asa? Lah, matay at tubig na pa doon sa akong mango dito. Sa tindahan. Lah, teka, ala na sa do. Asa ka ito pa ingon, naglakaw-lakaw. Ako at tuon, eh.
ko agay diri luyo kay makita niya ko. Kaya ko lang pagkahan ako ito mura na buang to. Luyo. Ibugin ko na. Igusto na si kayo ko. Sabi, doble. Sakit pa kang tiyan, sakit pa akong lugar. Nice. Ito marig. Mangita ko kaon ito. Ibugin. Hindi ko dani kung kumato ko si Duya. Hindi ko dani. Namigay ako na Royal Hindi ko dani ha. Punta na naman ang balay na. Tuwag ko dani balay. Itang nagara kilig ha. Pwede langit ko. Ako na ni-inom nun ha. Namian mo kaon. Napadani ang sa Manila. Wala, naluntik sa mo dari. Oh my God! Wow! Nung gusto ako na sinong eh. Ikaw matyo dito yan. Tay nung. Ano mo Ay, saan yung tinda kinay nagtong diri? Bong! Tay nagtong diri bong! Pari na ko luyo! Sa mukhang niya. Apa niya? Ya. Ang mukhang niya. Wala dong! Dong! Dong na rin yung buwan ko! Oh, wala! Katawa! Wala! Dong! Dong! Tumalay! Bago mo nga! Buti mo lagi dan! Silyo! Tam namli! Kapag isa! Bigyan mo yung hangaw! Ano ka ba sili? Mura magkapait sa suya! Bigyan ko! Naruyan! Saray! Kaon! Naman bata ganyan? Ada ako yan! Ay, sapa na dun! Ay, sapa! Ay! Sino na? Sino na buong? Ay, sapa! Ah! May pang royal, gay! Royal tayo! What? Hindi ako uyab! Ibiyaan mo ko! Ibiyaan ka na ho? Royal nga, royal! Ang ka-royal sama katami sa loyal? Why loyal panahon doon? Paano masabi? Ay, gutom! Ay, gutom na gay ko! May spidal na yun! Oh, pari pa! Hindi alam yun! Tuwa tayo! Baliw. Hey! Halima! Nakumakaw na lang ni kayo. Hindi ako mali. Hindi na ako na. Makaluyal ang pinakaluyal. Dama na uluyal. Biyan ako sa kuya. Bino ba ni Kwaon? Biyan ko. Naramay kayo niya. Biyan kuya. Banawiyag na ako. Wala ko nukuhayo. Maramay man eh. Patuwalan ta. Maglungak-lungak ta. Tige. Nata man ta patulong na. Di ato ta. Nadali na. Tadaway. Tadaway. Ano ta? Tadaway ta. Pagdili-dili. Awa, na ato na putang! Nani, bali, ano? Dana. Ko! Dana. O, kana, dana! Dana. Apon. Palit ta. Palit ni! Balit na. Hindi mo na loyal ako palit niya! Tunga siya. Inom ta! Ako na. Ikaw naman! Ayun mo sila. Sila kasi nabutog sila mga anak ba? Kuwari ko. Uy, Dong! Uy, Dong! Dong! Nakami ko, balagin mo! Loyal. Asus, Maria, di mo mga utok. Ay, tama ka, Royal niya. Oo, tita. Taruyan na tiya eh! Tuya na to. Oo, inom ko! Dili ko eh! Di ko Hindi ko taga na! Lipot ko yan! Oh, tayo! Ano na eh! Ato taga-lo! Tagahalali mo na yan. Kaon ka lulyan! Inom!
Kaon ko ay, makaon. Palila tagputo kami tuluto ya. Luya loy. Palila tagputo kami nagalaluyan ba? Kaon ko. Luya. Happy. Luya loy. Gago! Naman tatagutin ko na. Luya-luya ng taon mo. Taon ka na. Pati na. Tapi o. Namiya man na. Alis kay Luya ro, tamis. Ulot na niya. Luya. Tubig lang yun, tubig lang. Sayaw lang ta, kuya, sayaw. Kadayaw na, kuya, mayaw. Aninot kayo, tukar, kuya, sa. Hayop ka talaga! Aninot kayo. Okay. No. Tapi untuk mana kita untuk menuju? Kepala sini yang tunggu punya kutuk. Untuk ulun ni. Kami guru dah. Di malingawa at nilaw. Anak susayo man. Ako may lahi utok rin nilang tulog. Paano masabi? Tanaw sa ako sila dito eh. Mat tayo. Mo-appeal ko nila, mo-appeal sa buang ani. Ang awin ko. Sa lindot man. Uul ko. Sana all.